Just a hundredfold, the cross of Jesus Christ in our Asian shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsoon ining ikalimang adlaw nga ato nga pagpahinungod sa atong mahal nga patron San Vicente Ferrer. Atong ipadangat ngadto sa Dios ang ato nga mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan og mga pag-ampo. Nining Santos nga misa usab atong iapil sa pag-ampo ang kalampusan sa consecration sa Kapilinya di Fatima og sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Busa mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasailuon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imo kaming gibuhong sa tanang kabulahanan tungod sa imong kaayo nga dili matukib. Tuguti nga makalabang kami gikan sa karaan nga kinabuhi sa sala ngadto sa bag-ong kinabuhi sa grasya aron maandam kami alang sa himaya sa langit nung gingharian. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Daniel. Gisilutan si Susana sa kamatayon. Unya misinggit si Susana sa makusog gatingog sa pag-ingon, O Dios nga walay katapusan, walay butang nga matago gikan kanimo. Nahibalo ikaw sa tanan una pa kini mahitabo. Ania ako dinhi nga hapit na patyon, apan nahibalo ikaw nga ako walay sala, nga kining mga tawhana na makak. Nganong kinahanglan mang mamatay ako? Ang iyang pag-ampo gidungog sa Ginoo, ug nagpadala siya og usa ka batan-ong lalaki nga ginganlag Daniel aron musulti. Sa diha nga si Susana hapit na dadon sa iyang kamatayon. Misinggit siya sa pag-ingon, dili ako buot nga mahiapil sa iyang kamatayon. Ang tanan milingi aron pagtan-aw kaniya og nangutana, unsa ba kanang imong gisulti? Mibarog si Daniel at ubangan kanila og miingon, katawhan sa Israel, pagkabuang ba ninyo? Inyo bang silutan sa kamatayon ang usa ka babae nga Israelita tungod diining matanga sa mga pagmatuod? Wala gani kamo musulay sa pagpangita sa kamatuoran. Abliha pag-usab ang kaso. Ang pagmatuod nga gihatag niining mga tawhana maoy usa ka bakak. Busa ang tanang mga tawo midali pagbalik ngadto diin himua ang husay. Ug ang mga opisyal miingon kang Daniel,
ang Dios naghatag kanimo og kaalam labaw sa imong panuigon, busa umarika og tipon kanamo, og pasabta kami unsa ang imong buot ipasabot. Si Daniel miingon kanila, bulaga ang duha ka maghuhukom, og tugoti ako nga sukit-sukiton ko sila sa tagsa-tagsa. Unya, gitawag ni Daniel ang unang maghuhukom o giingnan, ikaw daotan nga tigulang, karon kinahanglang tubago nimo ang mahitungod sa tanang mga sala nga imong nahimo. Ikaw naghatag og dili matarong nga mga hukom. Gisilutan nimo ang walay sala og nalingkawas ang sad-an, bisan kun ang Ginoo nag-ingon, ayaw siluti sa kamatayon ang tawo nga walay sala. Karon kung tinuod pagayod nga nahikit-an nimo kining duha nga nakighilawas, tug-ani ako ubos sa unsang kahuya sila. Ubos sa usa ka gamayng kahoy nga guma, mitubag siya. Si Daniel miingon kaniya, maayo, kanang bakaka bayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios gisugo sa pagbugha kanimo aron mapikas ka sa duha. Unya ang unang maghuhukom gipalakaw o gikuha ang ikaduha o gipatubang kang Daniel. Miingon si Daniel kaniya, ikaw mas nahisama sa usa ka taga-Kanaan kaysa taga-Hudeya. Ang katahom ni ining babayhana nakaguba sa imong panghukom o ang kaulag nakadunot sa imong panghuna-huna. Naanad ikaw sa pagtuman sa imong gusto uban sa mga kababayenan sa Israel tungod kay nahadlok man sila kanimo. Apan ania karon ang usa ka babae nga Hudeyo og dili siya mohatag kanimo sa imong gusto. Karon tug-ani ako, ubos sa unsang kahuya imo silang hikitan. Mitubag siya, ubos sa usa ka dakong kahoy nga roble. Miingon si Daniel, maayo, kanang bakaka pagabayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios naghulat, dala ang iyang espada, andam sa pagpikas o pagpuo kaninyong duha. Unya ang tanang mga tao na ninggit o nagdaig sa Dios nga nagluwas kanila, nga nagasalig kaniya. Misumbalik sila batok sa duha ka mahuhukom, tungod kay gimatuod ni Daniel nga sila namakap ubos sa panumpa. Ang balaod ni Moises nagsaysay nga ang mga tao nga maghatag og bakak nga pagmatuod makadawat sa samang silot nga dawaton unta sa gipasanginlan nga tao. Busa ang duha ka maghuhukom gipahamtangan sa kamatayon og ang kinabuhi sa usa ka babay nga walay sala naluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan, kaya nakaman sa kong kiliran. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan, kaya naakaman sa kong kiliran. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya kong gidalay.
tagumpay ang akong kalag. Bisan maglakaw ako sa walo nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan, kaya na kaman sa akong kiliran. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kong maglakaw ako sa walog nga mangitngit, kadlukan nga dautan, kaya na kaman sa kong kiliran. Sa imong igbubugaw og sungkod, giyatagan mo ako og kaisog. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan, kaya na kaman sa akong kiliran. Gikyaran mo ako lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagaawas gayud ang akong imnana. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan, kaya na kaman sa akong kiliran. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, "Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na gayod maglakaw diha sa kangitngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi." Ang mga Pariseo miingon kaniya, "Nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon, hugang imong gisulti dili madawat." Si Jesus mitubag, "Bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod, kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamo wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi lamang, apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kun maghukom ako,
Husto gayod ang akong hukom kay dili man akurang usa ang maghukom kundili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kun duha ka saksi magkauyon tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Hain man diay ang imong amahan, nangutana sila. Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako ni sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo dito sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Ug walay midakop kaniya kay wala pa man muabot ang iyang takna. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Tegon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Ako una ang nipuli sa akong padrikura, si Father Siano, tungod kay nitambong man siya sa karon. Nibiyahe siya kagahapon o karon nitambong siya sa consecration sa Kapilinya di Fatima. Ngunya karon sa ngalauna, aduna usab siya ay misa dito. Katong gustong wadto, basig makaapas pa mo sa iyang pagsaulog sa Santos nga misa. Mga igsoon, unsa man kaha ang nagpaluyo nga kamatuuran sa diha nga miingon ang atong Ginoong Hesukristo, ako ang kahayag sa kalibutan. Ngano di ay ang kalibutan anaa ba di ay sa kangitngit? Kun ang kalibutan nagkinahanglan og kahayag, unsa may hinungdan nga ang kalibutan nahimong ngitngit. Diha sa atong kredo mga igsoon, labi na sa taas nga kredo sa Nicene Creed, atong ilitok, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios. Mao ni ang ato nga i-profess kon kinsa ang atong Ginoong Hesukristo. Nga diin ang mga Pariseo wala makaila kon kinsa siya og asa siya padulong. Niingon ta dinhi, nagtuo kita ni Hesukristo nga Dios gikan sa Dios. Kahayag gikan sa kahayag. Kahinumdum mo ana mga igsoon, kining mao nga profession of faith. Apan ang mga Hudeo, ang labi na gayud ang mga Pariseo, wala sila mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Niingon sila nga nagsaksi balang ikaw sa imong kaugalingon. Og kana dili na siya madawat. Og niingon ta dinhi mga igsoon, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Mao kana ang atong Ginoong Hesukristo. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag ang atong Ginoong Hesukristo, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Mao nga niingon siya, kun nakaila kamo sa akong amahan, nakaila unta kamo kun kinsa ako. Apan tungod kay wala man kamo makaila sa amahan, wala kamo makaila kanako.
Apan kung nakaila kamu kanako, nakaila usab kamu sa amahan. Kay nasayod ta mga igsuon ang atong Ginoong Hesu Kristo ug ang amahan usara. Ako ang kahayag sa kalibutan. Nan mga igsuon, mubalik ta. Unsa man di ay nakapangit-ngit sa kalibutan. Unsa may anaa sa tao nga nagkinahanglan man kita sa danag sa kahayag sa atong Ginoong Hesu Kristo. Nga niining ebanghelyo nagpadayag kun kinsa siya ug unsa ang iyang misyon. Ang atong Ginoong Hesu Kristo mao ang Dios ug atong manluluwas ang maghatag sa kahayag ug sa kaluwasan sa tanan nga anaa sa kangitngit. Kita anaa sa kangitngit mga igsuon tungod sa atong mga sala. Ug tungod niini nagkinahanglan kita sa kahayag ug sa kaluwasan nga gikan sa matuod nga Dios, nga gikan sa Dios nga matuod, nga gikan sa kahayag nga ikahatag kanato sa atong Ginoong Hesu Kristo. Sa ato pa di ay mga igsoon, bisag hayag ang kalibutan, nahimo kining mangitngi tungod sa ato nga mga daotan nga binuhatan. Dili ba? Basig ngit-ngit kaayo ang atong kasing-kasing, bisan og napuno ta sa suga. Pero kinsa mang kahayag ang makapaong niya ng kangit-ngit nga anaas sa tao. Walay lain mga igsuon, kining niingon dinhi, ako ang kahayag sa kalibutan, ang magdala kaninyo sa tinuod nga kaluwasan. Ug matag karon og unya mga igsuon, hinaot nga kining kamatuoran na himong ligon diha sa atong kinabuhing pagtuo. Dili sama ni ining mga Pariseo nga grabe kaayo ang ilang pagduda. Ug wala gayud sila mutuo sa atong Ginoong Hesu Kristo. Apan kita, ato naman ing gidawat diha sa atong kinabuhi. Siya lamang mga igsuon ang kahayag sa atong kinabuhi. Wala nay lain. Siya lamang ang makahatag sa tinuod nga kapasayloan. Siya lamang ang makadanag sa kangitngit sa atong kinabuhi. Si San Vicente Ferrer mga igsuon, kanunay siya nga nagwali niining maong kahayag ang atong Ginoong Hesu Kristo. Kanunay siya nga nagpahinumdum kanato, nagtudlo kanato kun unsao nato pag-adto didto ni anang maong kahayag. Hinaot paunta. Karon manindog ato himuon ang novena ni San Vicente Ferrer. Mangluhod ang tanan. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama, ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon, og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining musunod nga mga pag-ampo sa novena. Ikalima kaadlaw, pag-ampo sa santos nga kahadlok sa Dios. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, maghuhukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagtudlo ka sa manalaban ko nga si San Vicente Ferrer sa pagwali o paghukom sa tibuok nga kalibutan. Nakatuman siya sa pagbuot mo sa tumang kamatinudano niya sa pagwali. Ug daghan uyamot nga mga tao ang napukan ug napugdaw gayud sa yuta.
Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, nga tungod sa mga pahanungdan niining mag-uuna sa imong paghukom, mahimo unta nga mapatik gayod sa akong kalag ang santos nga kahadlo kanimo, aron dili na ako makaako sa pagpakasala kanimo. Ug kung matapos na ang kinabuhi ko diha sa grasya sa pagkawalay sala, mahimo ako nga usa sa mga pinili sa langit. Amen. Usa sa mga milagros. Sa Britanya, ang usa ka dalaga gihubagan sa tutunlan ug sa pila ka adlaw dili na siya makahimo sa pagtulon sa tubig. Sa huna-huna sa ubang mga tao, patay na siya. Kay nakita naman diha kaniya ang timaan sa tao nga patay na. Ang mga tigulang nga mitambong kaniya, misaad nga mudangop sila kang San Vicente. Ug tungod sa ilang pagsaad, naayo ang maong masakiton. Pag-ampo sa adlaw nga tanan, kitang tanan, mahigugmaon uyamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban o maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa mga gipangayo ko kanimo ni ining novena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo, pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni ining among lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio. Ug alang kanako, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo ang angayunta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios, ug kanimo. Amen. Sa hilo, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, kaloy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang simbahan makabaton o kusog sa pagpadayon sa pagsangyaw sa kapasayloan o gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, mamahimong ligdong o makiangayon diha sa ilang pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga mamahimong malampuson o malinaon ang umaabot nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga alang ni atong nagantos ug sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila ug hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga mahimong magmalampuson ang Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 ngadto sa 24, 2022, nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag o financial o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang atong mga igsuong nangamatay makakaplag na sa kalipay uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Makagagahom ug maluluyong amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton,
Imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunungong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sayang panig-ingnan sa pagpaambit sayang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro. Madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo nining novena. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kay magalampo kang atinun, kung manlalaban ka manamu. Kay magalampo kang atinun, kung manlalaban ka manamu. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Ang Birhen o San Juan Ebanghelista, sa wala pa nga ni mataw ka, namunan siya misan sa pagkatao nga bulan. Kung sakali pa'y ginabanto, sakali pa'y himayang dako, kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Natawo kang katingalan, kaysa pagmilagro maalam ka. Nagbuot ikaw sa nga tanan, sa usa ka pagbuot nga gamanan. Nung nahadlok man ang impyerno, sanaong mo nga maligdong. Kami San Vicente sa Diyos iampu, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ginio nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos na simbahan. O Diyos, itugot nga kami nga nagasaulog sa santos nga misa, makahalad unta kanimo sa among mga nalimpyo nga kasing-kasing. Tungod sa among lawas nung pagpinitinsya, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyo nga mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug mataron gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kuwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, og naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinagi kaniya, nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, og nagsaulog sa iniyo sa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kay ikaw, ginuwang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini
ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginum kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga ragtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, labi na gayod ang among mahal nga patron San Vicente Ferrero. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesu-Kristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ana kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon atong itingob ang atong mga pag-ampo ngadto sa amahan gamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut din sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa mata kadlaw, ihatag ka na mo karun adlaw. Upasailua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasailu kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay.
sa kami, luwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala may layo sa nang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay mo man tangging hari ang gahum ugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Karon ato ipakita ang ato nga pag-inig sunay. Kalinaw kaninyong tenen. Peace be with you. Kordaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Paluy-i kami. Kordaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy-i kami. Kordaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mawang kordaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan nato karon nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo kanunay yung tanga mag-amping kanato paingon ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Kini ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Mag-ampo kita. O Ginoo, na ligon kami sa panalangin sa imong mga sakramento, nangamuyo kami aron pinaagi niini, mahinluan unta kami sa mga bisyo. O makaabot pagdali nganha kanimo diha sa pagsunod kanamo kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa mga halad sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Mag-ampo kita. Labing gamhanan ug mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi grasya o gahum. Nagpatalinghog ka kanunay sa pangaliya sa imong katawhan. Busa panalangini ang tanan nga nagaampo kanimo pinagi sa paghalad nining kapistahan ni San Vicente Ferrer among patron. Dawata ang tanan nga mga pangamuyo sa nanaghalad nining maong kapistahan karong tuiga. Ang nahisulat dinhi sa mga pamisa ug ang anaa lamang sa sulod sa ilang mga kasing-kasing.
Ilabi na ang mga grasya nga makahatag kanila og tinuod nga kalipay og kasanto sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod alang sa pasalamat. Atong itunol ang atong pasalamat nining atong ay kalima nga adlaw misa nobina painungod sa atong mahal nga patron San Vicente Ferrer sa alasay sa buntag nga misa. Atong itunol ang atong pasalamat sa kanunay nga naglimpyog, nagandam sa atong nga simbahan, ang atong nga mga parish personnel, og sa nangalagad usab dinhi sa altar, aron kining maunga kasaulugan, magmalampuson. Ngadto sa atong sakristan, og mga lay ministers, sa lectors, Catalina Kapangpangan, og Lavelia Colina, Psalmist Norella Silirinos, sa atong kantor Rene Montecalvo. Pasalamat usab nato mga igsoon sa atong mga pilgrims karon. Una ang Confradia de San Vicente Ferrer Group 5, Lilia Fortuna Store, Marcia and Licnoy Store, Leonor Bakong Store, Maria Lynn Roselio Store, Liwilin Demisilio Store, Maria Line Anabiesa Store, Marjorie Meat Shop Store, Lia Dotilos Dressed Chicken, Juan and Lando Dressed Chicken, and Silsa Padayugdog Dressed Chicken. Masipang pakpakan nila mga igsoon. Ato sab nga pasalamat sa atong Bread and Wine offers karon si Mrs. Eliotiria and Mr. Ramuel Allen. Masipang pakpakan nila. Daghan kaayong salamat. Human sa Santos na Misa, ato isunod ang veneration of the Holy Relic ni San Vicente Ferrer. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong buntag kaninyong tanan. Nagdilaab nga magwawali anghel sa Ginoo, propeta sa hukom, inarmasan og trompeta nga nagpukaw sa katawhan sa pagbasol sa sala ug sa pagtuo sa Dios nun nga gahom. Dalangpan sa katawhan, mahigug maun sa kabus, magdadasig sa tanan, hingpit imong pagtulunan, bisan yanong pulong lamang ang tanan nga nakadungog, nahimong saksi sa kamaturan. Iampo mo kami, O San Vicente Ferrer, Santos Milagroso, larawan sa pagtuo, mag-alam po ikaw, ug manlalaban sa simbahan. Sa pagkapot, sa misyon, sa kahiusan.